Hi, mayong buntag. So, niya na po ninyo igsuong mananambal binisaya. Hangyo sab ko ninyo nga inyo kong ubanan karon sa atong mga pag-ampo ug atong iampo na yung mga sakit ug balatian labi na tong ni anhi dinhi nagpatambal nato sama ni na nanay huni ug sa uban pang nakaanhin ako diri namalit sa atong mga herbal. O ginaot ko nga inyo kong ubanan karon sa atong mga pag-ampo ug atong ipangamuyo ang atong masakit ug balatian labi na tong mga tao nga isalig ug mituo nga ang pagpanambal nato inubanan nato sa atong mga pag-ampo makaayo og sakit ug balatian. So bani ko ninyo atong litokon tong ato ang gitudlo ni Kristo sa ang pag-ampo og Dios Ama. So bani ko magampo ta sa ngalan sa Amahan, sa Anak ug sa Dios nga Espiritu Santo. Amahan namo nga naka sa langit, pagdaygon ang imong ngalan. Umabot ka namo imong gingharian. Matuman imong pagbuot dinhi sa yuta na imong sa langit. Ang kalan-on namo sa matag adlaw ihatag mo kanamo karong adlaw ug pasayloa kami sa among mga sala. Maingon nga nakapasaylo usab kami sa nakasala kanamo, dili mo kami tugyan sa mga panulay nunoal o sa kami gikan sa mga daotan. Langito na mga mahan, Lord, salamat kaayo. Labi na gid usab sa among panglawas sa mga taong nakiguban sa atong mga pag-ampo. Ug labi na gid usab karon, Lord, sa nagtabo sa amo ang Pilipinas. Salamat kaayo sa inyong gihatag nga kaluwasan kanamo. Nawa kay mga dagkong damis na may tabuunta sa mga kapulian sa mga bagyo, linog ug uban pang mga katalagman na ani-ani abot sa amo ang nasod. Ug labi na gid usab sa amo ang namulog sa amo ang nasod. Naot ni Ginoo nanta ino silang gabayan sa tutulan sa mga timbuhaton alang sa amo ang mga kauswagan ug sa among kalinaw kahusay sa amo ang nasod. Lord, among giampo ni sa unta ikaw kanunay magapataliwala kanang tanan sa among panagbangi ug sa among mga katalagman. Kani Ginoo akong pangamuyo uban sa mga tawo nga nagpatambal nga nako. Ug ginaot ko nga imo silang ayohon ug tultulan sa eksaktong dalan nga among pagsubayon aron kami may langko ngadto sa kaluwasan nga imong gisaad nga kanamo. Kinitan Ginoo among gilauman ug gisalig diha sa imong bugtong anak Ginoong Kristo. Amen. Sa ngalan sa Amahan, sa Anak, sa Dios nga Espiritu Santo. Amen. Ug salamat kay ninyo no nga nakiguban ka nato sa atong mga pag-ampo. Ang hinaot ko nga unta dunggon sa Dios ang ato ang pagpangaliya. Labi na gid usab sa mga katalagman nga atong naagian, nga atong nasod, hinaot ta na unta tama na itong tanan nga ato ang pagpahimangno niya nga rin kanato sa atong mga kasaypanan o kita magbago ta atong ipangamuyos kita saan nga unta siya magapabilin kanon na iyang kaluoy gasa grasya o ang kaluwasan iyang ihatag kanato sa tagsa labi na gid usab kadtong mga kaigsuonan nato karon nga naglantaw sa ato adiri atong iampo nga unta ang kalinaw, kahapsay o kagubot og mga kakulian labi na ning ato ang mga katalagman nga ato nagian ato kining walang pusan ug yatang lugwayan pa sa atong kinabuhi. So salamat kayong tanan ug hinaot ko nga sa kanunay inyong kong ubanan inyong igsuong nanambal binisaya dinhi sa mental Dodong Boyser ang nanambal binisaya. Salamat, good luck and God bless.